Salamat ha. Salamat. Dari jadi mata ka hang birthday teh dari ni. Ngapa kedua club? Wah, jadi gideulan masih ku crowd guys dah. Garang nilawag dagat. Di mata dari Pak. Intensis. Hah? Sudah. Lama itu gedung-gedung dagat. Gedung dagat. Dali na na, ubanta tayo. Ayun, fluffy. Ya, fluffy. Gaano mo din? Nain sa ulang na ito. Hi guys, good morning. Tanaw din ang dagat na kanang linaw si Ja. Pero guys, namin nakita ang ipo-ipo. Ipo-ipo. Ja. Naglog guys kay naligo ang tanas ini na kalugo kay naay kuan. Nakita na bang ipo-ipo lagi. Ya guys, karong adlaw na sa paghukom nga muli na sa timing na pud midarig balik kay kita tayo muli na jud ko si Ja. Di na makapugang. Maso na naman nga katay 3 days Ja daari. Ja karon day guys. Mo uli na mig ali siya among ihatid para ko pud midadon. Tanaw gipo-ipo oh. Hadlok na yana naka-experience ko nga na ito sa Laguna sa una guys. Grabe nang kuana kusog na kasug hangin. Ha? Nabungkag na. Ja guys, si tatay di sa sugmata kay excited na sa uli kay gimingaw kuno si Just family house. So naganda man nami guys pero sila nangaligo pa kay nawa na ang pugipuy-po ni init ang pagkalit. Okay guys. Unja si nanay mo yang gipa luto ginit ngunan. Ja dapoy nadakpan si Roy nga kuha dito kuno sale ni Rosalie Mayor kay na mas mayor daari. Naay sa kabuok nga kuan alimangong gamay sayanda na. Ali dali. Tutog ligo. Ay. Basa ko ha. Basa ko. Kani mga iro guys, basta gani nay maligo. Maligo pag apil na. Maxi nagbasa-basa na, buntag sa sopa basa na. Pay pagkaan, huwat. Taas mayor guys to Parang kalinag dagat. Nabasa ako. Guys, karon day birthday na mayor gabi din abot si mayor daari. Naligog buntag sa jo guys. Parang kalinaw. Sina na excited na pag-uuli lang ipas mahinukas ang tatay pagligo gahapon kay nawag man ang stiri ganina nga gimingaw na ni Ja. Layor, naiwan. Alayor, ano awan? Agari, mahud rin. Ha? Bunsa guys. Nami mananagat Si Amy magsimayar tong tadad to. Nagidenas mga bubuyog Nawa guys, sila gido nagbubuyog si Konominjo si Dennis Balinsas Mayor. Din yung lugar kaning kuan daghan sa kasug isda dani mo na guys. Danis do. Daghan na kajong managat dani. Madingaw ka magtan-aw. Ako bitaw itong kanon sa maho mga ulisan. Unsa si Tiri, o kagwanta ning video ko na kay gimingaw na kuno sa nanay lisod jay mga bata mabijag inahan kay mingawan kuno sila. So nangaan nami guys kay mo larga nami nagpangaon.
Happy birthday. Dili pa, happy birthday Salamat yun. eh. Salamat eh ha. Salamat. Dari dyan ng mata kahang birthday eh. Dari dyan ng mata. Ako kadugag club. Wah, macam gideulan pa sa crowd guys na. Garang nilawag dagat. Di pa ta dari ba? Entonces, Ha? sige, entonces pa Sus, dari. mga na nga. Kan mas pan. Halin ko daw. Ano na ko te? Sibog day. Balik ko te. Kira ko. Halin ko din nga. Halin ko daw kay birthday celebrant pa. Salamat te. By cake. Salamat, salamat. Ang bigay kahapon. Like cake ya? Ay, oh, na-cake din na. Pikiri. Tik-tik cake. Tik-tik cake. Tik cake. Ah, tik-tik cake. Manang nga dukot magikuan. Happy birthday, yor! Ay, dukot. Di manang. Hilin. Favorite. Pa naman te, gabi eh. Tampad ro ba mi? Sige, bilas yun. Sabi kong sound ng paminawan. Sound mo din bulhay. Bulay. Sound mo din bulahan. Tuwi, ko to gabi din na. Nawa, sa kunin mo. Ang buka dya? Alas ko anak to. Ay, kamag day so agas ang amagdagi pala ila puro salin. Ay, ni tayo. Ang baguraan na kinirang mayor. Pagkura di ka na kay jan dinakpan sa dagat ganina. Hindi ko dyan na, orong kuyawa. Ay, hindi ni mo, sagutin. Tiyo. Lagi. Sigdaan, kung swerte ron to iga. Charot. Hindi swerte sa dagat na nakakuha pa sa grab guys. Jali na pa dyan kunog dagat nga. Pinakalinawan ka ron. Kuyaw. Wajay haganas sa gamay. May haganas. Naghaganas. Ay, gagawin. Inataya na. Ato. Pagbakso ayon. Pagbalog tibuok bali siya. Ah, manang muli na. Uli na rumi guys, Alicia kay gimingaw na ko na sa nanay, si tatay silang bye. Gimingaw na sa family house. Gimingaw na sa family house. Ikaw, gimingaw ba sa family house? Kayong classmate? Gimingaw na nga. Punit-punit po ko sa... Ano naman kay awang? Isang kilo na. Isang kilo na. Nagubak na, bawal isa. Ah, ay, mangusi, dininin mo. Ay, kagaling kong yun na. Nga, manok. Bawal. Naglois darain ng hunan. Anja, manakugligo, anja naka-prepare na may tanan. Anja, nanag among driver kay muuli na mas Alicia. Amo nang ihatod sila sa tatay. Yata na namo dato family house, yata na sa family house kay gimiyaw na kuno sila dato silang balay. Kay dugay-dugay pa sila 3 days. 3 days ba sila tino? Yes. 3 days sila. 3 days. Dada si Bolanong dako guys. I-subscribe ug like ang isang channel. Kay arong maka pasarpod. Diya guys, si tatay asang plastaran kay nakailad kong tatay nga dagaton si Zaog aircon na binagyan ba na kulob. Si isang ibalin sa pronsit. Ato palingkuron kay aron di si Zaludon. Lo, yun tayo nga mga amahan. Pero guys, pasalamat ko kay nag-enjoy siya sa dari. Sa Valencia. Aka kay rin kaludon di ha? Dara guys, tatay guys. Ha? Uli na. Ari ka pronsit. Nagos na gana. Dali na. Ma, balhin. Kamu dia dito. Nilo magradi ikaw kay hindi ka lunon ka. Ni. Sa. Nanay. Pwede duha to. Pwede duha ray. Kandi ka lunon tay. Kay na mo suka sa karan na sud. Guys, tatay guys, pakonsitin. Ang dito doon. Si pakonsit kay arong di ba suka. Unsa may? Yung gapon. Dawat ka. Mga bawang kindi. Saya matag. Suka po. Bigyan na, tag 5. Manang. Hi, salamat. Uli na may. Diya guys, diyan na dami. Paningin ito ni dagan niya mong driver kay bawa na tas tatay nga dagatin. Diya, diyan na may sa kon guys, doiro masiguro ni. Padung na ni si Zaog hagna. So na sila spronsit, komportable ra sila dari, sila ang ipapronsit kay nakaibaw ko kung saan sila kaludunon. May kanisa tay di ni basta-basta ibiyahi og kanang kon guys, labi na og public nga sakdanan kay di man nakakita nakaibaw naman tangabutan na. Nakakita na kay kabaskan na ingon na ni hapit na ni sa amo sa Alicia. Kay kandihay na ni guys. Nja ay lang kon mga basak na green na hapit na sila maning ani. So na nagani nga ni mao ni padong na ni sa among bukid.
Na diyan nami day sa paghahat. Alisya na ni. Makita na kay mong mutuhan na. Kuha na kanang mo na yung nila nga murag ilipanting nagkup. Tanaw rin to guys. Isa ni. Hi guys, Padong. Love you, Maika. Oh, I love you. I love you todo. Hi, Day. I love you, Day. Uy. I love you sa ate. Mimi ka. Gamang kamot mo. Kisa lang si Ma. Marinis, ma'am. Kalipat man ko. Sabak, magdugay na to eh. Tatay. Sabak kayo. Sige, umuli na. Di pa pwede. Okay, choice. Si tatay. Kuan, sige sa ulit. 2 days pagaling sa dito. Gusto nang mubalik sa pambihaw. Oo, saan na niya. Hindi mo siya kauli. Hindi mo pa uli yun. Okay, choice. Tay. Marilo. Kalimot na niya. Marilo! Oh, Marilo. So, ang magigagaw guys, si Marilo. Ay, tatay, nang nag-enjoy sa Valencia. Wala mo lang tayo. Kamang kamang. Nabigdaga. Bulbul mga pino. Pino ka dyan. Murag. Ganan dyan siya. Liman ka batara. So, hawas. Namugis mo yung tail tayo. Ha? Namugis. Kita. Mamagi sa dagat. Putiin mo. Dali, nagkaon tayo. Yung mo ba? Nagtagbalik. Namugis lagi tayo basta puti yun. Diyan, kwarto na rin. Nalamay kandado. Kadadwa sa inyo. Kaya dak pa na sa email. Sure na dito. Ay, kaon mo ron. Nakuha itong ibutang ang pagkatog. Si Amy, ganahan po sa karang-karang kagtao dito sa Valencia. Kay Mingaw, lagi kamiran sa agmang kaban ka na mga trabahante. Punta niyo mga nana na ka dito. Tubig, maraming Sa unay no. Sa kumamait ka? Hindi ko masabak kay PWD ko dahil. Hindi ka daon day. Na-added ka sa simong kuan. Ay, skin day. Paginita. Ja guys, diyan na jud mi. Mingar po nito latos Valencia. Unja arang na nang itema og di kumisi. Di na jud mailahan og tawo kay arang nang itema. Tungod sa sigigligog dagat. Nak ni mong tail ha so itungtong. Hi guys. Diyan ako na sa bahay sa suwa di baboy. Gusto nga na ni kariukan siguro na sa Manok Bisaya. Nangalang. So, napisa ito. Ay guys, manuto ta. Di among visitor nga. Hang igagaw nga ba pa. Liwat na hang. Si Pastora ni. Asa lagi dito. Asa lagi biskis kay. Nay ko ang kita unta. Yati may nagising. Yan namin guys, sa Kaulianis Family House. Bukan ko balik. Arang kalamikado nga. Ay, skin di tawag din eh. Salad. Salad may mong tawag. Dili kay. Ano salad? Bilang ang salad. Kana ba yung ikaon salad? Salad lagi namin kikaon. Salad ang flavor. Bro, ice cream Pero, din ang siya. tawag Hindi is siya salad. Hoy! Hawa panda. Naway na may gan guys. Ang anak ko na sila. Ang sarang itungtong ng tail. Ang tawag na kuko. Kay bad na. Kahit ang kalula kuko. Ang tawag na kuko. Kahit ang kang ate. Ate classmate. Diyan, di may magdugay guys. Siguro mo sila manggihatid. Diyan, mga di ako. Kung ano utanon, basta mori ko da aris. Ila nanay, kaya kami sila mautanon da aris. Upras at bang sanay. Kato. Kadara hilaw, di ko ganaginog. Ang kanara, nagkana ba? Ito pang hilaw dito. Kapapitaw. Grill. Ay, grill, maak. Great na. Tantahin. Tantahin. Happy birthday, dear Sally. Di nga to kamot ma. Dili nga. Kaya nang kailan itong gaghan. Napakadyo ko gahang sa kapag ting. Kaya bakit mo kita pa, di mo ano na. Di ka na may isang ina.
Upan dito. Lakad ko ng balay lagi ko ng office ya. Sama na Balak ka siya, may Yan mabalik ka na kay ang kwintador. Sama Isa. Kuya may dubulak. Kaya wala ka kasi. Berinahan mo tulungkod. Berinahan mo ito kay ito kainin kita kasi. Gasa mo tamo gini. Idubulak sa sir, hindi mo masadlan. Kaya ka na makuhit na makasadra mo. Ato kasi mo maglaka. Si maglak na lain naman iso silak kasud. Yan paglaka rin kanang oras man na ito ka Aw di nga mao nga dunab. Ito lang Wala ba rin mo ba ang lakan na pakita na mabili na ni isa. Ha? Ito mabili? Special na rin sa gato. Ato na mi guys. Asa to itong kadena? Ato na mi tay. Wait pa Asa sa to tay. itong kadena? Yan, hindi ako ganito. Minamingaw na ganito. Tara na day, kaya gato. Sige na dito. Minawan na ko ito kadang ini. Di na tang tingog. Gakaw na ko tayo. Oh, ito sa mi tay nay. Ama, kaligo ko buhok mong dagat. May lalimot mong ko. Na tas na lagi to. Sa Sabay lagi. Mingaw kong imi, mingaw na pong imi. Bang ito ko dugdugos dagat. Dugdugos dagat. Dali na na. Ubanta tayo. Ubanta. Oh, ginawa ko. Sunod na pod. Mingawon. Kami na mingaw ra kadto. Lapi. Fluffy. Ano sa kaya ni ba kani? Ay, ada yung fluffy. Dali na tayo. Wala papay ko. Kasita. Ubanta lagi tayo dagat. Tara. Kita ka kamera. Ha? May daghan. Ikaw to naman dito matapos luway. Ano ta matugluway day nanas daday. Talaban mo, dalal ba rin ang gaw? Di man. Nangilaw gani sila. Namilit mo sa padir. Dito lagi sa luway lagi. Tiri, anli. Nabito dito. Bilhin dito. Ang silingan ka, maong naman. Nanguha na pud no. Mo magtudlo. Ha? Wa sila kay bawo na nga na dito makaos daplin. Sa kay bawo. Nanis Timi. Timi, muli na mo Timi. Ubangan mo ka na ko. Tara day. Sa day. Oh, love you. Lagi lagi sa studio. Isa ng vlog ko pinali mo. Naktos ka na si merang ka-sweet kasi kadyo. Ha? Gaano mo din? Yes, ka. Ayong fluffy. Ato na may si Tiri pa mangil Tiri day. Dali na, Ter! Kano sa ka mo balik? Sa bago. October naman eh, September naman. Day na day kiss nang ate mi. Nine sa ulang tayo. Dali na day. Gauton. Puputin nga dagtum na. Ha? Balik na, Ter. Alimuot man. Maliban yun natin. Tana na. Nang salamat manang. O manang agahang kuon. Es hindi mo kalimtan na si manang agata. Dara salamat manang. Balik ko guban. Salamat. Salamat nay. Salamat. Pagadto. Ito na mo, Ter. Tay, ari sa mi tay. Waman. Salamat tay. Hindi nga na pala si Ja. Salamat sa suwa. Dali na, balik ta na. Panda ko. Mingaw na bukain. Hindi nga na permirat to. Meron duha. Wala gyud mo ko natukuan. Kailan sila nang mga dito? Kay mga padarwante. Hindi na ko madug dagat. Mayo ang dagat ron malita. Oh, diha na tamang kasita. Gamping yung biyahe ko no. Pagamping-amping lagi sa biyahe. Ito na minay. Ito na mili. Sunod dito. Sunod ito, alita. Ito na mi guys. Ay panda. Uli dito panda. Uli.